Unta plus 4 mga kaigsunan, live diri sa DYR Island FM. Pitsa 25 sa August year 2023. Ato nang gibasang Ebanghelyo kaganina, tiksi Jibola tong pambitan niya. Ako lang karon pa na ko gi-open ang FB na ko kay i-charge pa na ako mga kaigsunan. So, arita sa tumaguno na to nga nainihagit og debate si James Ryan Curatsa. Mga monek tinun-an nila ni Clyde tingali kay kapag debate mo dito sa maging mga to gilang binig kutano nga kuan yagi sa debate Dani Kugtas. Pwede Brad iwede ikaw lang among Dani Kugtas kay pasangka una mo ni Brad Nubem Patrick away problema na kay ako ato naman ang debate si Patrick Nubem pero lahi ang sitwasyon kay murag na trending no ang CFB versus CFB. Sa mga mo yapon na to kay wa may personala. So James, i-recognize ka na ko. Why problema na kay friendly kibaw ko ni Patrick ug ni Nubem debate mi dito sa DY Bistak Region. Toto sa 19 sa duha. Nya si Patrick murag daganag gamay ang kwentro katulo tingali. Nubem ka usara. So muna nga mga martial arts mo na atong mga amigo. Kung dili sila ni Kugtas na mas jikyosan. Duha-duha mga kigson. Hari sa Sumay. Rafael Tubog. Mangutana ko, Brad, sulod ko niya. Minus ko load Brad, murag naginuto na ni kay wako ka na sa wifi diri sa DYR, ang limot ko kuha na. Niya wako paludaan ba. So murag naksyong na hindi mabasa kanina ang kuhan. So, adto, pwede ka masuod sa Sibo, live mo karoon tataw dito. Mga kaigsunan. Niya ato na pahayag ang Ebanghelyo mga kaigsunan nga mga 20 minutos ang gikan karon nga atong live. Kay ipambis sa itong gospel ng text ni Brad H. Bohol. Nindot sa itong example nga nagunsa man nga ang sige klalis mawa ang gugma tinuod. Personal attack na ba? So sayang ang pag-alaga mo na ni Monsignor CJ Grandmaster sa Latin nga imbis malangit mo, ma-impirno noon mo, palabuanay mo kitsa may laki. Mo na nero na hitabo na tinuod na apel sa pare. Apel ang pare, okay. Gapil-apel mo siya. Dapat situlo na siya nga sa malumo. Kaya karon nagdako naman na. Niya mogamit og CBCP ng uban. Isugo siya mogamit og CBCP. Gawas ang mga obispo ni media gina social media gina na video record nga mo niya ay ini mo ni dawata gaday literal official look niya. Ika gamitan ng papel kana video ba niya saksihan sa mga media. Dili one-sided ba? Kana nindot na. Pero di ta kabadlong diri makapagunong ta sa tugi. Gawas ang Santo Papa mingon. Roma locuta causa penita. No more debate. Sumana nga umingon ang Santo Papa, hunong kita. Kay bugat tama. Pero individual lang pare. Lisod na kay makantiran mo kay ining ang pare mo bugal-bugal mo sad. Gingham mo ito si Chungchua nga most talkative ga ang Great Award si Reverend Padre Darwin Gitiano nya gingan po kung Padre Darwin Gitiano nga Padre friend kining kapatid nga friend usa na dito dagang dawatan ng gaday literal imo mo kung tuduan no nang gaday literal nga og nagbangi na nga dili ang ngay dawato may sumpak nas kamaturan sumpak sa dugma kay nakuna kay saktong filosofiya kay nangutan na kung Reverend Father Lucasino nga usa sa branches filosofiya ang ontology science about being. Karon ang material being or immaterial being, ang material being morning physical body lawas si Kristo subject to dito na Father Lucas. Ang immaterial being ang ining espiritu ng butang buhat ba ay espiritu ng kuan nga himtang mo maning Diyos. So not subject to that. Tinuod na dili na mamatay ang Diyos. Ana man siya. Yeah. God may gigamit niya. Pag-ingon mo God mga kaigsunan, musandig tas dugma. Bawo ito sa kaganina ginangutan ako ni Theodore Mundihon sa Buanga ni apil nga pagpost ko ni Father Diyos Kadurna nga ang His Divine Person died in
in the flesh, kanang lawas. Ang way lawas, kanang tao, namatay lawas. Sa ito pa di ay, buwan mga kigson, namatay, pagkatang sayop ko na, kapra subject ang pangutana. Asa mabasa, mga ito pagkatao namatay sayop. Tubag. Di man yung mga Rafael Tubuga, mga kaigsunan nga, lahin yung debate, lahin yung wali. Dako ng kalainan. Asa mabasa, nagtudlo tao, kining namatay ang pagkatao sayop. Pero tinusura na, litra po litra, depende rin ko tatanan. Mayroon mga protestante. Ang protestante, nagsunod na si Ibne. Kung saan mga tao na. Nahog lang, nag-unan na sila, no? Nangaway mo na. Ngayon rin sa Catechism, fundamental sa Katulugdugma, the one God is, in the ontological sense, the true God. One God. Depende gini. Usara ka dyan, there is only one God. God's unicity. O, klaro na usara yung Diyos niya. Apa ingon, God died. Nonsense na absurd statement na. Kaya, usara man Diyos niya. Sumasa, filosofiya, kaya kang theology, di man naman, anay kaway filosofiya. Philosophy is the handmaid of theology. Unya, usara man ka Diyos nga matuod. Catechism of the Catholic Church, number 47, na tumasahon. Klaro kayo. Kunya natin ito, ako na masahon natin ito, Brad Rafael Tubog. Kay, masangit mo dali. Hurot itong oras mo. Niya, kanya ito adere, ang kurman mo ako magbuot yun. Ngayon dere nga, the church teaches that the one true God, our Creator, the Lord, unya, kinsa man ang Lord na buhat Jesus na size, Lord of all, si Kristo na. Creator, si Kristo, unsay buhat, saman mo si buhat si Kristo. 1:5:19. The Father does, the Son also does. Sa ito pa, ma-repair ito ni Jesus Christ, usab, nga usa ka, ang sima nagtudlo, usa ka matuod nga Dios. Niya, kanang usa ka matuod nga Dios, matud bang San Pablo sa 1 Thessalonica 1:9, living and true God, buhi nga matuod nga Dios. Sa ito pa, ang matuod nga Dios, mga kaigsunan, buhi na. Nya pa nudo magpatay kung sa pagkamatuod nga Dios ana. So diha na nabita mga isang sangit na. Dili na madak Council of Trent ay. Dugma CCC o Biblia. Kanang Catechism Council of Trent ato rin bakal sa pretendo explicar na. Abogado ko tugod. Matubang padero kasino kay ko pensa mo ato rin bakal hait ng English. Nya sa man nimo nga kusog nga ina. Nya nanudlo siya sa San Carlos sa University of San Carlos sa una. Ang gaagda din ay gusugo, ang maabot nga santos, si Bishop Chopilo Kamumot, ngo'y gaagda niya nga, pagtudlo de theology dito, sa San Carlos University. So, ang obispo, si obispo may gaagda, kaya nakita ng laiko na, dili ko na pare, gusugo niya. Kaya lapot mga ayog yun, siya Torre Bacalso, nadala doon sa SPX, malay, naka-4K po mga kigsunan. Muna to ni Argesino ba? Nga matud pa ni Kuan sa mga kaatbang niya si matubang paredaro ni pangutana siya nga si RGC noon siya kahimtang SSPX excomulgado na sinanga na murag salida na Keanu Reeves na itong salida na excomulgado himuot mo kanan Julius Lawas amigo ni Brad Jerome Plasti sa nika chapter president murag wako kadung guni wali ni gaday literal tan paulihon ta. God kanatay. Giputol-putol man ninyo ang pahayag ni Bishop. Ayay. Mutana ko. Kanang putol-putol. Mama mga lito nga kagayan ni oro putol-putol chap-chap ko no. Ang puntor may kita mga sibre ni Bao Rafael Tubog. Ang atong style apologetics tusik-tusik mo putol-putol buga. Kana ning tubag mo lang reliyon ay. Bugnit-bugnit mo sa kagbersikulo. Parehara ta kalip ko ang kanan si FD, parehara ta. Kung sa army pa, maura ta style kung na mo rebuilde, mo na mga SSPX, mamaor ang style lang. Mas lisod pa kung raon ng within the Catholic Church, at bang mamaor man, sayo ng mga protestante. Putol-putol mo ka, ano ko rin, nanabasan mo, tiwason na yun mo dahil. Ang punto ra mo pugnito na to sa video, kay wa naman ito labot sa isyo, mataas naman sa one elami.
matubang rian Puentes ka ng debate, tag-as kayo, walay lami, kano kay, ma-review naman nagbalik po rin taasa. Mas may mubo, kanunay mo nang ma-replay na to dayon. Wa may, mura na, balik-balik nga ba? Kaya yung debate, good. Wa may magdao ka na kay, gawasog ni Angkon ko siya nga, parehetong saksiuban na debatin ko nga, nag-debate may sa 2016 des Ulunid Mall Cebu City. Yan si Aning Larry Alivio may agnostic, may moderator. Si Roman Buhi na ron ako, magandang mas plaza in ebidensya. Yang ipamatudan nga si Kristo usa lang kaanghel o si Michael Arcangel. YouTube na IYD versus sa sinyo ba? Roman. So, dili kita daghang viewers kay di kita mga pare, mga controversial nga kuan daghang viewers, pero nasa ko'y viewers nga tag-80 na itong sa balista o itong born again nga plaza ipakalitan ako. So, pero dili mta ng vlogger magkakwarta tawa mo ana gyud. Kargador ba mga ang dali ng kwarta dali mamatay ra sa pod. So makita gibalita na nga ngiga ni sa internet pero patay gapon. Kanang dali ng kwarta dili gikas kahago ba. So manang usas punto nga kanang putol-putol brad. Matubang lito si DO si Ibde. Ngapon kauban nimo Davao ka nagaday literal. Ang punto ray mo yung ano point. Si Ibde kamaw ka mo nalay sana. Putla tanawa sa dito review putla sa. Mga kuan. Ay, taas ko di-upload nimo. Wala ang mga tao na ay kaduha. Pag-post teng dako dili na masos messenger gani. So man ay usa sa punto pero kadto kang Father Diyos nga ingon sa it is the divine logos died in the flesh. Ako basaho na 144 sa dugma. Oh, ato nen tanawon kay kamatuoran man kanya muso ang sibde Katoliko muso pa ka dugma di po ka Katoliko. Mo na ilisod gayo po nga kuan. Unya, ningon dire sa letter C mga kaigsunan. Ningon dire nga it is a divine logos who suffered in the flesh, was crucified, died, and rose again. So mingon man sila nga unsa man ang kuan ang bradiwede kay namay died, namatay ning divine logos ni si kuan. Unsa may divine logos? The Holy Virgin and the Mother is the Mother of God. Since the true bore of the God Logos become flesh. So mo na si kuan mga kigsunan nga ang kinawang persona sa Santisima Trinidad. O usa ni ka si Cristo the Son of God ba? Mao man ni ang kuan kining nagpalansang sa cross mga kigsunan. Kining palansang sa cross nagilawas. So namatay diya siyang lawas nun. So tukma gyud si Cardinal Vidal ipahayag na namatay sa pagkatao. 1 Pedro 3:18 unang Santo Papa si Iglesia Katolika Romana mo ni pahayag yun. Nya samtang yang kalagmi adto sa lubnganan 1 Pedro 4:6 niya nagwali ang divine person to nag-appeal sa dito kay di man na magkabuwag. Oh, kay sa 630 sa Catechism of the Catholic Church sa masahon. Apel si John Jonah ni kaigo pod kay matubanalan sa lada na ako no divine person na matay litra po litra. Hangtod karon wa katubag si Raymond Bulanon, kauban ni Brajiwan Pasiones, akong amigo. Iyang kauban sa si Plante na. Hangtod karon wa katubag. Kini sa 468 sa Catechism of the Catholic Church. Di ba tag si Ibde nga mo cross examine man ni dayon. Asa mabasa ang second divine person died literal litra po litra. Nasulat ba sa 468? Hantog karon wa matubag. Ni si Brad Noe Dumaya, Noel ato ning amigo o ba ni Anthony Canillas, ingon di gina matubag Brad Ifren. So di gina matubag. So pagtubag wa man mabasa ni bawam kung di na matubag. Ituyo lang to pangutana para tanahon to magtubag pagyod. Oh, sa ato pa day hantog wa tubag si Raymond Bulanon. Mo ni Gwendol Marie del Serna ba? Sila amigo ni Juby sili. Wilson tapay tong si Rafael si Kwan ining Jeffrey Amaba o si Salvador mga kuan po ni sila. Yato basa na 630 sa Catechism of the Catholic Church na pamay para kay 614 na nasugod at 340. Ingon rin nga during Christ's period in the tomb his divine person continued to assume both his souls and his body. Sa ato pa although we're separate from his
ordered by death. Sa ito pa, kung namatay pang divine person, dili siya continue to assume sabot soul on his body. So gamiton saktong filosofiya. Kung namatay ang divine person literal, dili siya kapadayon. Huwag kita mabasa diri. Yan, ingo sa 426 kuno. Ato bang John Jonah. Ano yung John Jonah, aligre ka nis mayagi nga. Ang 1 Timothy 4, 9 Living Bible, iyang ipahayag ang kining the living God ang huwag ikuha para madahid. Kumausan. O anak ba, Brad, Kapel Tubog, pugnit ba? Ipugnit yan, sakpan na siya na ko. O, sakpan lang. Pabtikay man. Murago ni ko ang stalwart ko nga suwat ni Pope Benedict XVI nga kining God died almost literally. Almost. Wala basahan. Almost kay murag gagalaip, galiap og bula ba ni LeBron James ana. Pag ana, uy, wa man masiyat, hapit, almost siyat gito. Hapit lang. Ito wala pa to mamatay kay almost literally man, hindi literal. So mo nga bantayan na ng mga libro pod kay lipat-lipat ba, magic po say. Mga simple kada literal. Sumala god ang gipirmahan ka ng bidan. Ikalitag divine person dahil literal. 426 sa CCC atong tanaw ni mga kigsunan kung tinuod begining gipahayag ni Alan Salada ni kang John Jonah kuno ni 426 45 na rin nga. Atong tanaw. At the heart of catechesis we find in essence in person the person of Jesus of Nazareth, the only Son of the Father, who suffered, died for us, and who, after rising, is living with us forever. So, asa may divine person dahil literal, mo explicar palagi ka, paingon the Son of the Father, anak sa amahan, niya, Jesus, paingog Jesus, yun Brad, sa hiding nga Christ, sumala basang 464 sa Catechism of the Catholic Church. But yung matrugad ang truma naman. Ito basaho na, nag-iskot mo ni Christ, magbantay, sad. Ingon rin sa 464, true God and true man. Jesus Christ is the true God and true man. Sumaw na ning ipahayag ni Bishop Bacane, klaro kayo tinaw yun. Nga, ningon siya nga, ang divine person, ang ultimate subject, mo'y ihapak dito ang gutom siya, kamatayon, at to ihapak sa divine person. Muna, divine person died, but, naana mo siya, namatay divine person, but, in his human nature. Na may bat pero good. Gawos lingon si Bishop Bacane, divine person died, literal good. Wak mo siya mingon na. Napagini statement niya nga, ay human nature talaga ang namatay. Ang second divine person of the Trinity, who is true God, niya, ang God, remaining nga dili mamatay, died in his humanity, in his human nature. Perting, malinaw, maliwanag, mga kapatid, nga ang kuwan, ining nakasulat o nag-explanation ni Bishop Bacane. Nya Bishop Moro, klaro kayo diri, mga kaigsunan. Look, Bishop Moro nga, sa page 75 sa Our Catholic Faith Manual of Religion, mingon mga walay ubispo nilaban. Kana di mga libro day, ilaha man na, laruha na, yang ito mga ipatabi video sa, mao naman ang mga utuka sila, alam magsumbaki sila. Si Reverend Padre Darwin naman nga, mahintawag na Padre Darwin Kitano, isugo tayong pagbabasa sa kaidagang followers, wa siya kabantay nga ang divine person dahil literal sa resolution, nga wala dito nakasulat sa original nga gipirman 1997, divine person dahil literal. Ibalhin niya siya o God died is to be understood literally, but figuratively. So, niya karon ang asam ng God died literal, nga wa din kakakitaan na yun. Ang debate ko ni, simple ko ang dagani iduot is literal. Madahag explicar mo ng literal, rap, nag-debate na siya, walay na sulat sa God died literal. O, gi-explicar, din na literal. Figurative na na. Lahi mungguta mga Brad, Rafael Tubog, mga si Ibni mungguta, muna itiman lahi ang debate, matubang mo Senior CJ, wali, preaching ang tudlo. Iman na. Muna nga, ato na pamalandungan, kana ato mga kundrag, puro gani si Ibni, lahi na na, mapay sa lahing reliyon, sa iyong patikloon. Puro si Ibni, mura nag-military. Kaya military na yung rebuilde, magbawat gina kay, kung wala baka magharong-harong, kay, mamaor man, o diskarte, pero wala sila sa otoridad.
So manay common ni sa Catholic Faith Manual Religion, although ang gaday for us, although his human natures died. So man nga usa sa punto mga kaigsunan nga sakto ang gipahayag ni Father Jos Cadorna kay naa na sa Catechism of the Catholic Church 627 nga atong makita diri mga kaigsunan nga ang 627 ningon gyud diri Christ's death was a real death. Ang si Kristo namatay real death. Uni klarong termino gamiton. Real death in that it put an end earthly human existence. Yan tawhan lawas noon lagi. Sakto si Father Jos. Sumpaki sila ni Padre Daron Gitano nga God died literal. Yan, filosofiya Padre Daron Gitano. Moro tayo magkasangit niyo. Oh, okay itong ubang filosofiya sa handmaid of theology. Dihara kabanggaon. Yung mo sinyer ko niya. Kung filosofiya ra mo sinyer, ako dihara kutob. Di ka madagang lain. Kaya, moro mo masangit naman ka. Muna nga, kanang metaphysics, sana sa branches of philosophy. Nya, matod pa ni Kuan, ni Pope Pius IX. Pope Pius IX ba ito nga, ikutlo na ito mga kingsunan. Pope Pius IX, if any future Pope teaches heresy, do not follow him. Sino nga na? Sa mga na parit na nagtulong eh. Kung ano yung maabot na sa tuba pa manudlo, ayaw sunda. Sa tuba, posible na eh, sa tuba pa manudlo. Nga na? Pero si St. Thomas Aquinas sa ingon, when the faith is endangered, the superior can be corrected by the inferior, even in public. And it is not a sin. Dili sala na. Kunas publiko manudlo sa sayo. St. Thomas Aquinas. Santos Gingon. Ricky Empleo. Anthony Caballero o si Kinsane? Sige, Jeffrey Intirane. Greek word ba ni? Julius Lawas. Anthony Canillas. Rafael Tubog. Mga paubsano si Rafael Tubog sa bilib sa gunin niya kay dili man ay personal siya, professional man yung approach mo. Kibawam ka niya. Lucas Platel, por karong makanigawas. Mary James Perez. Hinay kagradar Lucas Platel. Magduda ko nimo si Ibira man tingali ka. Magduda po ka ba? Pag-iglesia ra ka. Okay, sinsa pa niyo bandere. O si Jesus Christ, one person without two natures. Naman divine and human. He died on the cross in the humanity. Klaro na eh. Good afternoon, Brad Wede. Anthony Canillas, ang usa sa Deliverance FD. Brad, kumbati, yun. Matod pa ni sa God died literal. Ang saan putol-putol ang imong video. Gihagit ka, debate. Awa na problema kay anda mo na sa friendly discussion lang. Kay kini si Rafael Tubog, friendly na siyang approach. Iba ko na lang. Di pra sa bang si Pitabaw. Si Kuan kanang putol-putol, akong i-explicar nga, kita mga depende, putol-putol atong style. Tabantay ka na mo bersikulo ka, mulayat ka klay bersikulo. Matthew 16, so example, si Kristo nito ko iglesia. Kung sa iglesia, daga nga dito sa buhat no ibig dito sa iglesia Katolis. O sa Lucas 4:14. Putol-putol mo sana. Mao man style sa Catholic Defenders. Nakainomdong ko ni Chate Pares Boli ang kita may sa baterya nga tusik-tusik ng apologetics. Kung makatusik di ay, amorak man no? Siyapol mo yun, daog na yun. Bita mo maning style sa Catholic Defenders. Kay verbatim matubak pare sa pinimangahan sibo kung gato ko dito nga usa to sa protocol na nga ang pare nalain on ako kay tungod sa minister nga nakon ta ko schedule ito tabi unya gi patabi ang minister ay ra okay ra way wa pete pare pa brad naabdan mo ko pare nya sa protocol manangin mo ko daan manangin lang ko brad wa mo ko manangiran naabdan ko di gibirahan ng si nga kini si Ibel litra tirada verbatim asa mabasa mo pare gingon na dili ko minsan sa pareya unang amigo ko ito nako siya may gusugo na ko sa unang badlungan ng mga Bible Baptist sa Brady Wede birahay dahil migapon paguyog ni Minister Rocobo sa akong gibadlong nitapot ng debate formal to sa Pinamungahan Cebu Santa Monica Paris ito mga kigsunan so pag ibaw na itong Minister Kalitog tabi nga imbis
mananghid gudaan niya, lalain siya. Sensitive gud ang utok, bright gud ang mga pare. Maniti man ni. So manang usa sa punto nga kanang style sa sigbi putol-putol man tong style. Wa di mo ibaw mo man inyong style po. Putol-putol man na. Probahe ka ng Roman Catholic Church. Litra po litra di magkakaproba, putol-putol man na. Gawas itong kang Windel Talibong na YouTube nga Iglesia ni Cristo, Ministro in Encuentro dito ni sa 2006 sa Tabilaran nga ang Matthew 6 verse 18, I will build my one holy Catholic Apostolic Church. Why putol-putol pero mao na na. Naday nasulat niya sa Comprehensive Bible. Selain niya sa Griego original Aramaic ko na dia. Nabda ba Aramaic, Marcos to Revelation, Greek naman na. Nya na dia Latin tanawon to Catholic Bible. Duay rems, wa man na. O di ba? Maka-encuentro ta Iglesia ni Cristo, ingnon ko nga inyong kauban libungan to. Ikaw di na kauban mo kay literal mo to siya laing na ana. Si Brad Windel Talibong, kay gaday figurative ko nung CPC ko matod pa niya. Pataka pa rin yung gaday figurative. Para nabi mo nang gikan ko niya, mo lang nga si Bishop Bacane, nakawa siya makuntinto ito higayon na kay wa man mo uyon sa Bishop Bacane sa gaday literal mingo sa gaday literal insakto na tama wa the second divine, the Son of God, marok na Bishop Bacane kamao gyud. The Son of God, Jesus Christ, died in His humanity. The Son of God ang igamit. The Son of God gani at understood nga both human and divine kay di mo sa mata wala sa Birhen Maria po nag-ambit og dugo si Jesus Christ sa Hebrews 14 John 1:14 mga kaigsunan. Muna daghang mga argumento ini si Father Franz Villegas ng amigo ngay video kami 2019 video ningon siya nga ako sa imutan na God ay literal God kinatay sakto na pare sakto sad ana na video perting klaruha putol kay mo ra man punto nya putlon nga daghan taas mo na kay saksak sinagol mo sa mga pangutana apilon tong welabot so mo na nga sa punto nga kanang putol-putol nay punto sa nga igo sa mura ko nang tumara sa tablita sa ang resita mo ko imong kanon di kay imnon mo tanan uban ang gikuan ra so mo na yung mga kaigsunan nga Brad Anthony Canillas okay daghang kay diri ato nang recognize uban nga water recognize si Melky Gilig si Implio Ricky o si Kwan Dani Madiha de si Katedral o mga Greek word pa ni sa panay uban dali parte naghana yun kamuray tubag diha kay mao man ni style G1 Passiones ito man amigo gyapon pero imong kauban diha wa matubag hatud karon nga litra por litra mabasa divine person died literal asa mabasa sa Katekismo ng Katoliko sa dogma pulong sa Dios samo pa nya sana sa atong pamalandungan mga kaigsunan di na kuan mga kaigsunan matubag gumikan sa mga CFD mo gud gawas og charismatic sa muna dakong kalainan nga debate wali og tudlo aris debate ang patudlo ni itong pare sa kuan Davao nga proper subject mao man ta na modala na proper subject ultimate subject ang divine person sakto pero namatay bang proper subject literal politika gitudlo ba asa mabasa proper subject divine person dahil literal mabasa dili ngoro kita ra bitaw na Israel nga kung dilis Kristo kinsa man asa mabasa literal politika sad purgatorio kung mabasa na mo pildi ka mana man ang sa mo tao na nakauna lang ko pangutana di na matubag ninyo di na matubag mga kaigsunan so well about personal mga kaigsunan kada mga debate niya madawat ko nahagit yung debate friendly discussion mga kaigsunan kay itabo naman nga ni Ron ako respetado ko pare tawag pare kay alagad ko na sino Sirac City bitabi ka madito no mo dipinsa kita ko dauton mga pare pero sa mahintod sa doktrina pagtulunan dili na to isakripisyo ang pagtulunan kay doktrina iyan is Ginoo San Pablo giningon na Galacia 1:6-8 bisag ang pang nanaw gikan sa langit pagwalik lahi ipatunglo sa Dios nya lahi kanang nagwalik lahi kini mga igsoon kanang gaday literal lahi na divine person literal lahi na anong lahi was Biblia was dogma was CCC wa sa Catholic Faith Manual of Religion di ba lahi na iwa diha kay sa Pinedad 22:18-19 silutan siguro magadugang mga kuwa kung na imo sang dungagan di sa kuwaan iwa man daan sa kuwaan wa na diha condemn siniwan
o changes even one word of the scriptures. So muna mga kigsunan, ito ay kapaambit mga kigsunan, at recognize si Sito Pelo Porado, para sa Pilipinas, kung saan mo na yung mga kuhaan ka na yung mga sakto mo ng CBCP, taraw na itong napay video, huwag bias ma. Atong tanaw kay tao mo na sila, mga obispo, makakontradict sa ilang video sad, mag-i-interview. So muna nga, para patas, atong tanahon, for the sake of discussion ba, mga kigsunan. Kay, kuhaan man, kanya ito namta sa freedom of religion na po demokrasya ng Pilipinas, mga kigsunan niya. Tahuron na itong mga kadaguan. Huwag magbasa kay kanya kung ibasa sa mga kadaguan, libro Roman Catholic books man eh. Di na ko, ngayon sa protestante ta, ibasi ko libro sa Katoliko. So ilang panuna ba, lahi. Tuhon na silang kahat bitaw, relax lang kay, wala naman na, nasulba din madugay kung magpaubos, madawag kita nga, gining Christ did on the cross na lang, Christ died on the cross, muna sulba na, o ganang, si divine person is always alive, died in his humanity, in his humanity. Kana, kalimtan na itong gaday literal. Kana lagi ko, mahusay na siya mga kigsunan. Kaya paubos ang garbo. Mo nang ingos padadaluin nga ang garbo makabuta. Oh. Kung ito na nagtudlo ini, di man kami kibuhi man Diyos. Itong gaday literal. Ipakgang itong blood soap ko na nagibadlong. Sa ito mo, tigaw nagtabi. Nga nanudlo, ana. So, ito rin si Roelio Manero, si Juan Gregorio Nocos, o si Laco, o si kinsang patungan nga si alimtan na ito mga kiksunan, mga viewers nga mukuan. Tapos nandun sa bumbu nga pagampo, kita ito sunod, si Mana Lunes o Bernes, kay mura man yung oras na ito, rito por, si Joel Par, ang sunod din mura nilapas ni kay alas 6:40 so pero alas 6:30 ka pa ni, dire na kumusta mga kiksunan kay, ay kong puta sa musunod, mga black timer mga kiksunan. Magkita kung terista nga ilado kayo sa DYRB, nga sanay sa mga hanas, si Roger si Maprangas, taga-tigmala sa DYR. Brad Aling Bacalso, itong recognize mo, God kanatay. Kapuso na sa mubok ng pagampo, ngalan samahan sa anak, o sa Espiritu Santo. Salamat yung ginawa sa igayon na yung maghihatag, ikang ganihan to ng mga rasa, way kakulan, way katalagman. Inintanan mong ipangayo, pinagis sa ngalan ni Jesus. Amen. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Fred Tundag, Crispin Tambo, sorry. Okay. Sa istasyon o oras, bibilang hapon sa DYTR 92.7 Island Radio, basta FM Island Radio, inyo ka po kapuntan si mag-iitang komentarista Haim o Buhay Publikon, si komentarista Brad Efren, Yapina Pina, Isumo kay Bro, Isumo kay ito ang DYTR 92.7 Island Radio. Radio Broadcasting live.